Sa ato ang panahon karon, wala magkulang ang mga tao nga gitawag nato og mga edukado. Wa pod magkulang ang mga tao nga gitawag nato og magtutudlo. Ug wala pod magkulang ang gitawag nato og mga information unsaon nato pagkabot sa sakto nga panig-ingnan o paghimo og desisyon. Kay available man bisan asa ang mga moral documents nga mamahimo natong giya sa kinabuhi o sa ato ang pagpakita sa angayng ipakita ngadto sa atong isig kaingon. Unsa ang krisis sa atong panahon karon? Kana mao nga wala kaayo magbuhat ang matag usa sa angayan nga buhaton. Ug tungod ni ana, ang ebanghelyo karon naghatag kanato og tulo ka mga butang nga kinahanglan gyud nga ato kini nga tumanon. Ang una, gihagit kita ni Kristo nga mag-amping nga dili kita mamahimo nga instrumento nga ang atong mga inosinting mga igsuon makasala or makabuhat og mga salaod batok sa Dios o sa atong isig kaingon. Ang giingon sa ebanghelyo gagmayng bata. Pero kining gagmayng bata wala ninig pasabot nga literal. Do naay literal portion, pero ang buot ipasabot ini kaning mga inosente, kining mga kabos o kining mga widow. Kinahanglan nga ikaw mag-practice o prudent in your words, in action, and in life. Kay alang sa mga bata, kung unsa ang ilahang nakita sa mga dagko, para nila maunay insakto. What if kung ang atong napakita ngadto kanila dili mao o dili tukma sa gitudlo sa Ginoo, nakaangin kita niining mga gagmayng bata nga makasala. Sumatod pa ni Jesus sa ebanghelyo, be prudent in every areas in your life aron dili ka mamahimong instrument nga ang imong isuon makasala. Ikaduha nga punto sa ebanghelyo nga mao'y ipabuhat ni Jesus matag usa kanato nga we are called by Jesus to make a correction, not condemnation. We are called to Jesus by saving, not condemning. Mao na nga giingon sa ebanghelyo karon, kung ang isuon nimong makasala, badlunga siya. Kung maghinulsol, pasaylua. Kung makasala siya makapito sa usa ka adlaw, unya matag higayon nga makasala siya muduol og mangayog pasaylo, pasaylua siya. Kini siyang pagtulun-ana mao ni kulang sa ato ang panahon karon. Mao na nga si Marites paspas kaayong nasanay. Si Mirasol og Maricon paspas pod kaayo nga nanakod. Kay nganuman kuwang lagi sa pag sangkap sa ilang kaugalingon kung unsay mga pagtulun-ang moral ug mga buhat nga moral. Inay mubadlong, musaway. Inay muluwas, muhusga hinuon. Apan unsa may hagit ni Kristo, may correction. Unya kanang correction nga gipasabot niya sa ebanghelyo karon, dili kanang destructive
Kanang maritis, kanang marikon, kanang mirasol, destructive man na. Ang buot ipasabot ni Jesus sa Ebanghelyo karon kana mang constructive correction. Nga imo siyang sultihan ba nga mao ni siya ang imuhang nabuhat. Apan dapat unta kini mao'y angayan kay mao ni siya ang tukma sa gitudlo sa atong Ginoo. Mao ni siya tukma nga gitudlo sa simbahan, dili ni siya mao. Unya, kay buhi pa man ka, wa pa man ka mamatay, napakay chance. So, pwede pa ka nga maka-redeem sa imuhang kaugalingon. Kay ang Dios dili man maghusga, kundili muluwas, i-grab ang maong privilege. Naapakay chance. Ang atuagong tendency, daritso man tao, condemn. Wala man nato ang huna-huna pagluwas. Then, human makadungog ang mga apostolis ni ini, miingon sila, dugangi ang among pagtuo. Miingon po si Jesus, pinaagi, sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, kung doon na kamo'y pagtuo, ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumuro, maluka ug balhin ngadto sa dagat, ug mutuman kini kaninyo. Kini siyang bahina sa Ebanghelyo, kanang pagtuo, magpabilin gyud na siyang gamay. To emphasize that you need someone up there nga maoy makapahimo sa mga butang imposible nga posible. Ang gikinahanglan o gi-require ni Jesus matag usa kanato, gamay ra man gyud nga pagtuo. But total trust that God will make impossible to become possible. Padayon lang sa pagtuo. Di ta mangandoy nga ang atong pagtuo mudako, kundili mulig-on bisan gamay. Kay mao kini ang makapahimo sa mga butang nga lisod aron mamahimong sayon. Manindog palihog.